Humanasayran nga adunay minor de edad nga apil sa demolition team. Gipahunong gahapon sa Department of Labor and Employment kon Dole ang demolisyon sa sitio San Miguel, Barangay Apas, dinhi sa Dakbayan sa Subo. Gi-issue ni Dole Officer Russell Cañete ang work stoppage order ngadto kang Sheriff Edelberto Suarin gahapon sa hapon human wala tuguti ang Dole sa pag-ila sa mga miyembro sa demolition o ang Urban Housing and Development Act nga mag-require og saktong identification sa tanang mga tawo nga apil sa demolisyon. Nasayran ang nadakpang minor de edad nga nangawkaw kay apil sa listahan sa demolition team members nga gisumiter ni Sheriff Suarin sa Barangay Apas. Samtang giawhag ni Cebu Archbishop Jose Palma ang mga ahensya kalabot sa demolisyon, lakip na ang Cebu City Government nga ikonsiderar ang mga apektadong pamilya. Butyag ni Palma nga nakig-koordinar na siya sa Cebu Archdiocese Discernment Group aron pagtabang sa mga residente. Gi-question usab nila ni Janice Ponce kinsa Executive Assistant ni Mayorama ug ni Division for the Welfare of the Urban Poor Chief Colleen Rossell ang lakang ni Sheriff Suarin nga ipademolish ang mga balay bisan pa man og walay balidong ID ang mga miyembro sa demolition team. Human gisugdan ang demolisyon ni adtong Martes, aduna nay unom ka mga balay sa kinatibuk-ang 157 ka mga pamilya ang naguba sa panimalay ang naguba sa demolition team.